Mao na yung mga delikado kay nga mga tao nga nakapalibot kanato. Kay isa na sila nga makapangilad kanimo nga dili nimo matuman ang kabubuton sa Ginoo sa imong kinabuhi pagmata. Taon ni mo ang tulo ka sa ni Satanas nga puno sa panglimbong sa ingon diha immortality, dili ka mamatay. Hindi nga ganyan, dili tinuod nga mamatay ka mo. Ikaduha, ning maablihan ang imong mga mata, illumination. Katulo, be like God. May sama ka sa Ginoo, makailag ka sa maayo o kautan. Unsay nahitabo sa kana nga saad? Kamatayon imbes nga immortality. Ang lawas sa tao nagsugod na dayon og pagkadunot. Grabe maningkamot aron matuman ang tanang gusto sa unod og kalibutanong tinguha. Unya unsa may sa Bible ani daw? Kay kung kinabuhi ka mo, sumala sa inyong tawhanon nga kinaiya, mamatay ka mo. Subusa, ang tanang tinguha sa unod, padulong yun sa kamatayon. Illumination. Pero ang nahitabo, nahimo kang ignorante, imbis nga kalamdagan. Ang kalamdagan nga iyang gisaad, nahimong kangit-ngit o pagkabuta sa kamatuoran. Ang ilang mga mata nasirad-an sa realidad sa ilang pagkatao o katuyuan mo na daghan tao karon abre ang mga mata pero di makakita sa pagkatao, original intention ug unsay purpose ug katuyuan sa Ginoo. Sa ingon sa Bible, Hosea chapter 4 verse 6, ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kaybalo. Tungod gyud sa pagkaignorante mo na daghan na mga nalaglag. Dili na nila makita ang tuyo ug plano sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Nga naman, tiyong ang mata, ignorante. Dili nila makita nga kining kalibutan na teritoryo ni Satanas ug puno ni sa panlimbong. 2 Corinto 4:4. Dili sila mutuo ni ini tungod kay gibutaan man sa Dios ni ining kalibutan na ang ilang mga hunahuna. Kisa nabutan nila, Dios aning kalibutan na. Busa dili sila makakita sa kahayag sa maayong balita may tungod sa himaya ni Kristo nga mao ang sibo nga dagway sa Dios. Mao na natabo. Sa material ay daghan walay question. Pero pag spiritual perting pobreha. Katulo, ang saad ni Satanas nga mahimo mong sama sa Ginoo nahimong garbo. Nagsugod na ang mga tao og pamatasan nga murag Ginoo. Pero walay kasing-kasing sa Ginoo. Nagsugod sila og dominaray og panamas-tamas sa isig katao og sa tanan binuhat sa Ginoo. Sa upat ka page pa lang sa Biblia nanaday namatay. Kisa nagpatay. Igsuon mapud. Nakita nimo ang panlimbong ni Satanas kung sa gidangat kamatayon. Mao na ang nas kadaghanan karon. Mao na yung mga delikado kay nga mga tao nga nakapalibot kanato. Kay isa na sila nga makapangilad kanimo nga dili nimo matuman ang kabubuton sa Ginoo sa imong kinabuhi pagmata.